simrang hilin eh. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Salamat Lord gihapon. Karon di ayad lang Bernice. Mao tug gapon nga ako'y Bernice. Bungo. Bernice na ron. Silas bilita o si Undoy, nasundoy nagprepara na kay mamalik na. Kay mo lagi tong paway ko gapon adlaw kay naguna og madong sa iyang buhaton tungod sang request nga di ma. Gagawin ko gimaray. Nakaroon di ay Bernice gapon kaya naman ako nagtambay kami supaw. Naman na din malumong kasing-kasing nga ni kasing-kasing ni dang hatag para sa ang medicine. Dengan salamat di ay ni mo ma'am di magapahingan basta kay bawa nakagkinsa ka. Magklimi karon sa imong gipada kay palit nagtambaw. Isas upaw pod, uli na lamang silang Valencia kay karong Lunes na po ko, musugod na po ko. Lakaw-lakaw sa ahang tunong. Relax dito ko kay sa kasimana din ang balik-balik gahapon. Mao tiyang naabot nga na ako request sa MRI. Ug katong mga ning comment nga ning advice nga mao na ibuhaton nga mao ni mao na di naman hinganlan di naman tagsa-tagsaon. Salamat gyapon ko ninyo. Do katong ningingan nga katuloy kuan nga ngano ko nung nganay ngana. Naghuwat ra lamang ko unsay decision sa MRI result. Kay bawo gyapon mo unsay ang lakaw. Ara mong gi-update ka ni sang lakaw. Kay na magyapoy nagsubaybay na ho gasar ko katuno unsa ang lakaw sa ang gallstone mo nang ning pahuway ko ron kay Bernice naman sunod na po ko Lunes na po ko magsugodan nig lakaw-lakaw kung naniingon ngano ko nung wakong ko nagpaaban-uban di na kinahanglan lang uban-uban kay kaya pa man na lisod pag mag-uban-uban mi nga ang pamasahe grabing mahala ug asa tama nang kaya ng lakaw-lakaw nga ako ra okay ra ko kay na may kontak naman kay pa man ko sa yung mapaybaw na sila unsa nihang lakaw para karong sa kasimana ng lakaw-lakaw sa kasimana ko sa upaw na tanggong sa wag hapon mo nang karong Lunes at tulog ko padung sa ubay yung probinsya lagi ito mas ubay kaya kung rani sa kung sila yung machine sa ingana mo na nga mula ko sa miron sabay ko nila sa upaw kasi upaw mabalik naman sila kay doon po dito itong Valencia sa kasimana po sila na kuan na trap dalis Curtis sa angin na itong mga impo nga di mao anong kaya pa man katong magaw nga nag message na ningan nga di kuno ko pa bisaag ako ra isa nga nung magaman mo nga na may kuan na may cellphone makakontak ra ko makapahibaw mo kung tawag og nansa na kay lisod po magaban-uban para pila ko probinsya alas 5 pas buntag taman pod mga alas 5 makauli ug na ako kauban buntas ang kauban mo lang ako nalaman karon na ami tunong nga tumirog dao sila pa pod mula gana hindi uban meron mang lakaw mo tumirog tagbilaran ang lakaw na mamingaw na po ng bahay ni Miyay. Ako na po dali magtikaw-tikaw taman pila ka adlaw. Unsa doy kila ka doy? Ay, awit na. Pakabringaw si mong mama. Tingbo na lang ningaw. Tunod buwan. Kung ba nalayan sa una, bijawag din naman. Bauna na to. Mas, ang to. Ina, balik-balik sa una. Hamay bugatan itong bag. Oo na, sige, balik sa una. Gibutan mo, ang bag, ang basa. Nasi dina basa. Ano si reklamador? Basa niya ko na. Nagdala ko ng lingkod. Balik-balik, lagi ang hindi na mausog. Ano mo? Muna nagdagagos undoy. Nag-aag ko dahil mga lata. Lata.
Murag silutan. Bitaw alas 9 pa man. O pa alas 9 po grabe ngita. Ako pa oh. Grabe ginit. Muwan po ninja bawas ko uwan. A few moments later. Kumuli gali siya. Ano sa lamang buwak. Ano sa kubuwak kay ang kulang lingaw, madalang maglingaw ang parang mo buwak. Salamat Dekos. Amiga na mo supaw. Nga. Tagaan may buwak. Mo ni handang hinajag pamutang ibulot. Kamu tayong gabi sa Alicia. Kamu kumuguli. Ano lamang kita ng balidaan kay nagbilin na sa pawagkuan. Pawagpat. Anong pamutangan ang bunot. Napag na ang bunot. Naghani. Kuan ni ka flower pot. Murag. Ako, siguro ni. Awin dugangan og mapangitag bunot. Nanti cak bunot. Number 1 na. Number 2. Kari number 3. Number 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 kari. Napadagtos ko ano panamatan. 10 ka madagplawit pag nagulita. Mata na magaban kay kuwang flower pot. Mana sila? Hang natanam karon na napura ka flower pot. Jago sa dihang tungtong si mabaw. Tungtong nas siminto, awan, bunbun. Wala sila. Salamat Dekos. Mga malubong kasing-kasing nagahatag aning buwak ka. Kay baw ko di ka magpaminsyon. Salamat ka adyo. God bless. Kung sana din lang imong buwak tanan ng naghana kay lamig jud ka kadyo mga share kay na dagko na kadyo. Ang salamat ha. Amping kanunay. Kita-kita ta sunod adlaw. Mga buwak, ipaningat po ko karang pangita o duta. Exercise, sa mas gaingan sa amiga, mag-exercise lang yung hinay-hinay. Hiniday sa nga bawal na deko nung ko mga sagbagat. O dito siguro ng ibati ko itong sagunson ko na ko i-order daghan. Kudkud ko tinagdaghan mo day siguro to. Kaya sa may ningin nga, bawal na ko nung ko mga sagbagat. Muna karon nakita din ito ang mga ipang tanong. Pasalamat ko ang amiga naghatag ng mga buwaka. Ato nang palambuon din na kay rong bulambo ag isang hinatag kasi gulitan yung kuno pod paliwat kuno pod siya makabalik sa Manila. Paliwat ko sana ng mga buwaka. Daghang salamat to kung magdahom na kung makatanong ko nga ng mga klases buwak. Kan mga buwaka sa una mahal man nas pagbuko pang sugod ang COVID. Dahil kung nagimig kuan gani ha. Na mga buwak sa ICM. Nadapot ito mga presyo, mga mahal po ito. Nadapot 3,500, natag 3,000, natag 4,500. Magandang sila nga ba na nagkagwantag pa na magbuwak kay naday mo panahon nga mahal lagi buwak di ay. Sabihin nga, salamat. Kung bagwag naman sa pawganiha, kay ila kong pasakay pa doong muli ng Cortes, sila po pa doong sila Valencia.
Di pa mali ko maulig alis siya kay huli na hadit sunakos ubay pohon mo nang ano lamang kita ng dari ag buwak. Ari nila man pa dagkeun mo sa dadas alis siya. Kay gapang pahuway-pahuway na dugay pa ko makauli iniglakaw na ni ka Lunes pasigi pud na matanom masayang ra man ang namang paningkamutan nga matanom na jud na. Salamat kay Ija ng mga buwaka. Natanom na jud hangdang buwak karon tinda ka flower pot at tanang magaban kuwang tinda man ka flower pot na palit ni Bilita. Dara. Salamat. Daghang salamat daning naghatag daning amiga hatag aning mga nice nga buwak. Daghang salamat amping kanunay I love you. Pasalamat day kung kuan millions ko vlog. Daghang salamat sa imong gihatag nga pang medicine. Amping kanunay ug mga dapit. Nang kalimutan bitaw. Salamat millions ko vlog. Daghang salamat. Na-receive na namo gahapon.